si Teacher Dare. Kumusta mga bata? Ug karon mga bata, atong tun-an ang 5 ka mga panimati ug ang nagalangkob niini nga party sa lawas. Ang 5 ka mga panimati: una, ang mata gamiton para makakita sa tamang butang sa palibot. Ang dalunggan gamiton para makadungog sa mga tingog sa palibot. Ang ilong gamiton para makasimhot sa tanang baho o humot sa palibot. Ang dila gamiton para makatilaw sa pagkaon kung kini ba pait, tamis, parat o aslom. Ang kamot gamiton para makahikap sa tanang butang nga anaa sa palibot. O karon mga bata, lingini kung unsa nga parte sa lawas ang gamiton. Unsa nga parte sa lawas ang atong gamiton sa pagsimhot? Sunod, unsa nga parte sa lawas ang gamiton aron kita makakita? Unsa nga parte sa lawas ang gamiton aron kita makahikap o makagunit? Unsa nga parte sa lawas ang gamiton aron kita makadungog? Unsa nga parte sa lawas ang gamiton aron kita makatilaw sa pagkaon? Sunod, markahi og check ang bahin sa lawas nga maghimo sa buluhaton nga ipakita sa hulagway. Ug karon mga bata, mao ni inyong performance task. Tabangan mo bisan kinsa inyong kauban sa balay.